Mura mag daw hangin mura mag may kauban din sa pita. Ang diwata sa panaginip. Sama ko. Sa naptan. Tubig. Nganong nabot ko diri sa tubig? Ang magkabo naman ta akong tubig. Samanta akong murag na dungog ng mga tingog na nagpasunod sa ako. Tubig. Buat balik mo. Mura mag daw hangin mura mag may kauban din sa pita. Wala edit. Bata malibon ko ni kapita. Sa hindi dapita din gid. Karon pag ipunita mo ba? Amala na bigo. Kalabas tubig. Woo! Tama din mugno ko yung hangin. Ano man eh? Mabula, magyapon. Binuang. Na, ano na bula? Binuang na ginida. Nauro ba hangin? Binuang. Di ngayo. Buwan ako. Dali ko. Dali. Binuang na daga. Binuang na daga. Muli na siguro ko. Muli na ko. Dali ko. Bala na. Sa lupa ng kalungan eh. Dagan ko. Uy, saan ba nitira? Saan na? Saan na? Ayaw paglakaw. Saan ba ka? Kung dili ka na kung gustong balbalo. Ay, ginawa ko. Ay, ginawa ko. Babaya. Ay, tapo. Ay, wait lang. Ay, pa ko gusto. Hi, Kali. Gapahan mo eh. Ito yung pangalan. Ay, ako si Princess Aya. Ay, kagwapa. Kagwapa ni mo eh. Gusto ba kang makasayaw? Kaya Oh, joy ka date sige. ng Valentine's Day. Asa man na ko? Nakaka sa among gingharian, Kadag Kali. ko sa mga balay. Kali, tanaw sa ako, Kali. Eh, Diyos ko. Kagwapa ni mo eh. Ay. Pwede ba kang mahinog? Ito nga kalib, ganihar akong sugog kabog tubig. Sigog paabot sa iya. Ang tunto ay tuara. Nagunsa ka na siya diha. Putian mo eh. Ang punto ay napas mo naman sa kanyang tawhanan eh. Naunsa na siya? Na action. Bigla ito istorya nga wala mo pinakitaan. Bugnawan ni magsimot ay. Ang tawhanan. Ang ka niyang kabuang ay. Ang tawhanan kalisod ba sabton? Tanawa ra. Oh. Pagka karon. Saan ng mga balay na dagko kayo naggilak-gilak? Amo ang gihari ang kali. Ah, Gusto ka diri ka na magpuyo?
Oh, gwapo ka din. Gwapo ka din po yan. Din kay katawang asawa. Sus, batik pagkaisuga. Sige lang ko kasabaan. Bawa na, ulitaw na ko karon. Taon na, dito sa Pran, akong lugar ng asawa. Nako asawa, pero dire kay lahi mo na inyo may kalimutan. Ulitaw ko dire. So tama ang timing sa February 14. Oo, tayo man yun. Wa di ko bukoy pares karong February 14. Salamat kaayo. Sukad-sukad na di ko kaagid uyab ka. Ah, nya isayaw ta na lang kani. Magsayaw ka Ay. mga kalin. Awar tayo. Sus. Yes. Tatay. Gaba. Gaba. Pagkagwapa eh. Pagkagwapa gid mo eh. Gwapa hagi ni mo eh. Oh, puti kay ka. Layo ba pa na? Ha? Itong sinantong ito. Layo ba ka na? Diod lumit. Nabuang na ko. Gabat ko! Abat tayo mong naong. Ha? Gabat ko! Lugi ito mo lang naong. Gabat lagi ko! Gabat ko! Ang sige ba? Tawa ikantong ito! Mga idol, salamat kayo sa inyong pagtanaw. Kung pagsuporta sa lain na po nga episode unta nakahatag kami ug dugang lingaw din ha sa inyo ha. Salamat kayo sa inyong pagkatawa. Wala kami kun Wala kamo. Siyempre mga idol, daghan pa tang mga video mapagahimuhon. Dili pa na siya mauno. O Kita tayo gusto nga may ka-date karong February 14 available ang mga inkantadang itom o inkantadang puti. Labi na gyud ang asawa sa agta. PM lang nito. PM lang mo. Siyempre, kung gusto mo makadate ninyo ang inkantadang puti, ari lang mo diri sa ilahang gingharian. Daghan kayo din eh. Daghan kayo. Ari lang mo diri alas 12 sa gabi eh. Sigurado may makita din ninyo ng mga inkantadaha. So, ay lang minyo kuyuga kay mga hadlok po taon may ay tao rabay amin yan. Drama rabay aning amua. So, salamat na kayo sa inyong pagsuporta sa mong channel. Labi na sa 1K subscriber na tanong. Salamat kayo sa inyong pag-share, pag-comment, and siyempre, pag-subscribe. O ay nyo kalimti ang pag-click Click sa sa notification bell para updated mo sa sunod na itong mga video. Salamat guys kayo sa inyong suporta guys para gamay na lang jud kulang para ma-monetize ta para makapalit ta og Gitara. gitara. Siyempre, Wala compose guys. hindi, Tagalogin ko na lang. Tagalogin mo Hindi na na lang. kami nakagawa ng kanta kasi yung Sira. gitara namin sira-sira na. Nasira. So marami sana kami gustong gawin na kanta kaso lang walang string yung gitara namin tapos may butas pa. Sige lang sa mga music lover dyan, sa mga nag-abang sa aming mga original na ulitin, abangan nyo lang. Makamit lang natin. Makamit natin yan. So bumili tayo ng bagong gitara. Pag-monetize na tayo. Pag ma-monetize na tayo. So maraming salamat sa inyo and Thank you guys. thank you guys. Click notification bell ha o subscribe ha para ma-reach out na to ang atong mga pangarap sa buhay. So God bless and More power. Babu.